Hi mga karon bell! Maayong adlaw kaniyong tanan. Yay! Happy kay ko kay nanami hinani nakapagkog swaki. Swaki ni day sa muwa. Unsay pangalan niyo sa inyo ha mga karon bell? Ang itom ani katong taasog tunok motoy tuyom. Pero pamilya gihapon sila sa si Orchin gihapon siya in English. Yes! I'm happy. Mas ninot mo sa feeling mga karon bell nga ikaw di maghaa. Di kay ko hilig mo pahit o ganang nasa botilya. Ganan ko ako maghaa. Kaya naanad mi ba nga. Banding na mo. Masinot man ang feeling nga. Naghago ka sa imong gikaon. Diba? Kaya nagdawat ka limpyo. Mo na sunahuna sa ang papa mo ni train na mo sa papa ato. Pa kami pahahaon. Para makakaon ni. Kung di mi makahao, di mi kakaon. Mo naman yung kamot jud mi. Kamao jud mi. Mo to training sa kong papa. Nindot kita kong papa. Shout out! Happy na ba yung birthday? July 17. Anak, kung ano mong kitong kilid itong itom sa kilid. Nga ka ni manggagmay itom. Okay na siya. Or pwede ni mo kamuton. Anak, kamot. Gamit ani. Yana ra. Yana. Or kutsaraon. Kutsaraon, anak. Ikahig na mo ba? Ikuan. Kinipilit man na siya, no. Ngayon mo siyang kahigon. Padong sa tunga para mahikuan. Pero no. Ayaw higupa. Kay katul kay ni sa wait. Baga na kay kog wait. Nya akong higupon, musamot ka baga. Gifted ba kay kog wait. Baga kaayo. Okay, no need na magpa-opera kay baga dadaan. Okay, bahaw dayon kumot-kumuto dayang bahaw. Wow, ano dako kay kog kamot sa kay dako yung tao. Kumot-kumuto na lingin-linginon ang bahaw. Nya day itustob na ko siya anak. Nya ana. Kumot na po kog bahaw makaron bell. Nga pa may habilin. So, imo to iti. Basta ayaw lang. Or, yana ni mo. Basta ayaw lang higupa in town. Okay na to yung higupon. Kaya di mo to katul. Kani katul ni basta higupon. Put ang wait. Diba? Ano siya makuan? Ayun. Ano na? Magkaon. Kuan na po ka. Maghaha na po ka. Nindot kayong feeling. Uy nga, ikay maghaha lagi. Pareho ko na mga nanom ka niya. Yang nanom ka ikay mo nga ni, dili kay ikay nanom. Lain mo nga ni. Pareho magbalit ka na sa botilya niya. Dito sa nakakaon, di ba? Di ba? Dako siya gunod bisan gamay. Gamay siya no, pero si kuan mga kuan sa kilid-kilid kani mga inom-itom. Kuan ni mo. Uy, ang uban ka kung papa kay kanon niya, uban kanon niya ato niya. Kay tambal ko no ni ba? Maingon sa akong papa, positive niya. Tambal niya sa ulcer baron, na sa tiyan, something sa tiyan. Sa una. Na. Ana, niya ang kani, tudlok, kani. Dako kay kumagko sa naon, kunin mo. Naon sa kilid, ana. Ana. Ana, niya napundok na siya, tas tatunga. Or, kung sure ka nga mapundok, imo ikakahig sa kutsara. Diba? Kahit sa kutsara niya, anak. Nahigop. Or niya, bahaw dayon. Or higop una niya, bahaw. Nga. Or pantuan ang bahaw, kumutumuton. Ipon mag-circle ba? Ni anak dito slope. O, diba? Perfect mga karon bell. Muna siya ang swaki, di ba? Puro buyag lang. Puro akuan, lami kayang swaki. Yeah! Mga unta mga ka-Ronbell, og mao kini ang Ronbell Guns. Busog na ko. Sa tulog pa lang gani na busog na ko. Bye!